Wala ta sa atong studio karon kay ania kita sa Palawan. Sanglit ongoing man ang ako ang pag-apil sa among biannual retreat isip SVD Missionaries. More or less, si tinta ka mga kaparian ug mga brothers ang nagkauban karon dinhi mismo sa Palawan sa amuang hiniusang pagpamalandong. Mga igsoon, mga anak sa Dios. Balik ta sa tuig 1456. Niadtong tuig 1456 nahitabo ang giyera sa Belgrade. Kini usa ka lugar nga Belgrade karon parte na siya sa nasod nga Serbia. Apan niadtong 1456 kabahin ni sa Kingdom of Hungary. Niining mga tuiga 1456 ang Kristiyano nga Europa nagatubang sa hulga sa Ottoman Empire. Ilawom ni Sultan Mehmed II nga taga Constantinople or Istanbul sa Turkey. Kibali kining Belgrade mao ni siya ang giingon nga gateway kun pultahan aron mapanalipdan ang Europa batok sa mga gusto nga mosakop nga mga Turks. Ang mga puwersa sa Ottoman Empire kapin 60,000 to 100,000 ka mga sundalo nisulong ni sila sa Belgrade apan nisukol ang gamay in town nga mga puwersa sa mga Christians nga gipanguluhan sa Hungarian general nga si Jan Hunyadi uban sa tabang sa usa ka Franciscan friar nga si San Juan de Capistrano. Ang nahitabo nag-agni siya sa mga tawo nga mutabang sa pagdepensa sa Belgrade. Ug bisan pa sa kakulang sa armas ug mga tawo malampuson nga napildi sa mga Kristiyano ang mas dakong puwersa sa kaaway nga mga Turks. Ang gira nagsugod niadtong July 4, 1456 ug nahuman July 22. Sa dihang nagdungog ni Pope Calixtus III ang maong kadaugan, gideklara niya nga milagro kini. Pinaagi sa pagdeklara nga ang August 6 ipahigayon isip pista sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa Ginoo or Feast of the Transfiguration aron pasalamatan ang Ginoo sa iyang tabang o sa espiritual nga kahayag nga iyang gihatag sa mga Kristiyanos taliwala sa katalagman. Unsa may pahinumdom sa atua niining kapistahan sa Transfiguration karong adlaw? Unang punto, ang kamahinungdanon sa relihiyosong kasinatian isip usa ka binunyagan. Sagad natong gihunahuna nga ang pagkakatoliko puro lang mga doktrina o mga katisismo. Dili, ang pagkakatoliko usa ka buhi nga kasinatian. Unsa may mga okasyon sa atong kinabuhi nga nakita nato, na bati nato, natilawan nato, nadungog nato ang presensya sa Dios. Mao ni ang gitawag nato nga religious experience. Ang pagkausab sa panagway ni Hesus usa ka religious experience sa mga apostoles. Unsa man sad ang atong kaugalingon nga mga religious experiences. Sama sa mga apostoles nga nakasinati sa mahimayaong pagkausab sa panagway ni Kristo, ang tinuod nga kasinatian sa presensya sa Ginoo maoy magbag-o pod sa atong pananaw o mag-andam nato sa pagsunod sa uban pang mga hagit isip mga Kristiyanos. In the same way, ang atong mga kasinatian sa grasya sa Dios makatabang sa atong pagpakabuhi isip mga Kristohanong binunyagan nga ang Ginoo gyud ay buhi, ang pagtuo buhi ug dili patay. Ikaduhang punto, ang kamahinungdanon sa pagpamati aron mahibaw-an ang kabubuton sa Dios. Ang tingog sa Amahan nag-ingon, "This is my son in whom I am well pleased. Listen to him." Luke 9:35. Sa Binisaya pa, kini ang akong anak nga pinalangga, pamatia ninyo siya. Ang pagpamati mao day ang sinugdanan sa pagbag-o. Kung kita maminaw kang Hesus, atong mailhan ang iyang kabubuton. Ang mga apostoles nakamatikod
nga ang pagtanaw sa kahayag usa ka dako kaayo nga gasa apan ang pagpamati ug ang pagsunod mao day ang mas angay nila nga sundon. Kinsa man ang mga influencers nga ginapaminaw o ginalantaw nato be, sila ba nakapaduol nato sa Ginoo o nakapalayo? Hinuon sa atong panahon, daghan ang kabatanunan ug mga ginikanan nga napalayo in town sa tinuod nga kahayag tungod sa permi na lamang social media o baka influensya sa online nga sugal o mga bisyo. Maong mangutana ta, asa ka nangita sa kahayag? Sa kwarta, sa sugal, sa kalibutanon nga pasikat o sa kabubuton sa Ginoo? Ang transfiguration o sa kapanawagan sa tanang mga Kristiyanos nga mupili kang Kristo bisan lisod, bisan usahay sakit. Para sa mga apostoles, dili lang ni para sa mga apostoles, kundili para sa tanan nga gustong makakita sa kahayag. Ang kamahinungdanon sa pagpamati aron mahibaw-an ang kabubuton sa Dios. Mga igsoon, mga anak sa Dios, isip binunyagan, dili lang igo nga makadawat ta sa mga sakramento. Kinahanglan nga padayon tang mutubo pinaagi sa mga tinuod nga kasinatian sa Ginoo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang relihiyosong kasinatian o mga religious experiences, bisan sa pinakasimple nga porma, kanang matouch ka kalit sa misa, kanang mugaan ang imong pamati human sa imong mga pag-ampo, o ang pagbati sa kalinaw, bisan nga daghan ka og problema. Mauni ang mga butang nga maghatag nato og kadasig nga mulatas sa kinabuhi, bisan pa naay mga pagsulay nga moabot. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, gikan dinhi sa Palawan, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.